Patay ang usa ka sundalo human gilatayan sa usa ka tanker ang iyang motor ug napisat ang iyang ulo. Nahitabo ang disgrasya sa Purok Bagong Silang, Barangay Lower Pulacan, Labangan, Zamboanga del Sur. Dool mismo sa Lower Pulacan Public Market niadtong Pebrero 18, 2023, bandang alas 9 sa buntag. Subay sa initial report sa Pulacan Police Station, nagbiyahe ang biktima sakay sa iyang motor gikan sa sentrong bahin sa syudad. Apan pag-abot niini sa Purok Bagong Silang, natumba ang iyang motor ug nalatayan sa tanker nga may resulta sa pagkadugmok sa iyang ulo. Ang biktima usa ka sundalo, apan wala pa gibutyag sa PNP Labangan ang pangalan niini. Padayon pa ang gipahigayong investigasyon sa Labangan Police Station kabahin sa nahitabong insidente. Grace Alcunaba, Newsline Philippines. Stay safe.